Ang unang requirement aron ta makasulod og langit mao gid ay ang pagpaabot. Magpaabot ta sa pag-abot sa Ginoo 24/7. Gilingi ay mong tupad ingna nagpaabot ba kas pag-abot sa Ginoo? Ay usahay daghan kay tag gipaabot atong bisita gikas abroad, ang atong sweldo, ang resulta sa atong exam, ang pag-graduate sa mga anak sa college, nga mas stable na ang mga anak. Daghan kay tag gipaabot nga wa gyoy relasyon sa atong kaluwasan. Way relasyon sa pagsud og langit. Paabot nga mahalin ang yuta, paabot nga mahurot og palit ang slots, ana, pulos-pulos kini siya paabot nga dili kayo related sa adtos kinabuhing way katapusan. Ang nindot ding paaboton nga moabot si Kristo sa atong kinabuhi. Matod pa sa unang pagbasa, ang kaalam sa Dios nga mao si Kristo anaa ra sa atong pultahan. Unya inig kabuntag kuno, inig mata nato, ato dayon siyang pangitaon aron makaplaga nato siya. Dili lisod pangitaon ang Ginoo. Na karon, unsa may sunod nga requirement aron makasud tas langit? Gawas nga magpaabot ta, kinahanglan di ay dili mapawong ang atong suga. Kinahanglan magsiga ang atong suga. Ingka, "Father, ang among suga dito sa amo electricity naman, dili naman kadtong lana." Dili na mo'y suga ng pag-asabot sa Ginoo. Ang atong pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kana mang tulo mo'y makapalangit nato: pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kinahanglan di gid na mapawong inig duol sa Ginoo, siga gina siya. Sa ato pa, buhi ang imong pagtuo, paglaom ug paghigugma. Pananglitan niabot ang Ginoo sa inyo, siga kaig mata, daghan kayog patik. Nya gigutom. Nya wa bay balay kapuy-an, gusto anha mo puyo sa inyong balay bisag mga usa lang ka semana. Unsa man? Imong dawaton o dili? Kinsay mudawat, taas ang kamot. Wa na. Pawong na ang inyong pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kay niingon man si Kristo, unsa inyong buhaton sa labing ubos, mao na inyong gibuhat nga rinako. Wa na. Wa na kamutuo ana. Wa na sa kamahigugma ana. Wa na sa kamulaom nga mao na si Kristo. Sige, usbon akong pangutana, naay mo abot sa inyong balay, siga kay mata, daghan kay patik, mao pag paglaya gikas prisuhan. Kinsa may mudawat ninyo aning klasehas tao? Taas ang kamot. Sa choir to ay upat ka buok nga niisa, dinhi wa gi bisan usa. Ang tawag ninyo sa Ginoo aning klasehas mga tao, mga danghag. Mga danghag. Foolish, dili wise. Nagpaabot tas Ginoo pero lahi ang atong gipaabot. Mao na ikaduhang requirements. Nga ikatulong requirements, kinahanglan mukuyog ta niya inig abot niya, kuyog gidayon. Kay maawahi gani ta gamay nya isira ng pultahan ang Ginoo, di na kaila nato. Mao na inig abot gid niya, kuyog dayon. Unsa man ning sitwasyon na? Pananglitan moingon ang Ginoo, stage 4 cancer na ka. Unsa man? Gusto pa kang maayo o mukuyog na kas Ginoo? Ano, mo struggle pa ka, pa-chemo pa ka, ana tanan, aron maayo ka o mukuyog na kas Ginoo? Kuyog dayon. Ayaw agtanga ang imong pagtuo. Kay matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, bisag mamatay ta, basta kuyog nato si Kristo, mabanhaw ra pod ta ug mukuyog ta niya sa wala na gyoy katapusan. Nya nganong mahadlok man kang mukuyog sa Ginoo? Sige man gyud kag pa-chemo diha bisag stage 4 na. Ayaw na lang. No. Mas may pa kanang imong budget pa-chemo, ipalit tala na nimog slot. Ngano man? Kay pinaagi sa imong pagpalit og slot, dunay mabulahan nga mga tao nga mao ang simbahan ug ang mga nanginahanglan. Unya, unsa may mahitabo nimo? Mabulahan sad ka. Kay matod pas Ginoo, unsay imong gibuhat sa imong isig katawo, mao sad nay imong gibuhat nako. Ang sukdanan nga imong gigamit sa imong isig katawo, mao sad nay sukdanan nga imong gigamit na akong gamiton nganha kanimo. Naa bitaw ko'y kaila nga dato kay ni siya pero nasakit og cancer, colon cancer niya. Wala, terminal stage na siya. Naay ni bisita niya nga iyang mga higala niya. Pagka siging istorya-istorya, na overheard niya samtang gahigda siya ga istorya, gahinunghungay itong iyang mga kailang ni bisita niya nga ang usas ilang mga kaila, embargohonon ang iyang balay og yuta kay naa siya'y datahan nga wa niya mabayri, worth og mga 500,000, kay dato man ning ilang lugar, dinagko sa ni ilang bayronon niya. Pagkakuan niya ani, pagkadungog ani sa katong gahigda nga stage 4 cancer na, ningon siya, "Ayaw lag kabalaka ana, sis. Tua ko'y akong time deposit, ako tong ipa-terminate para mabayra nimo ang imong kanang bayronon. Pagduaw nako didto kay akong gihilugan, nakit-an kay suod man sad mi, nakit-an nako, na istorya nako ang pipila nga iyang amiga niya." Ningon ganitong usa nga, "Wa ko ka dili ko ka tugkad sa gugma aning bayhana namo kay bisag siya hapit na mamatay, nakahuna-huna pa gyud pagtabang sa among usa sa among mga close friends nga dunay panginahanglan financial." Kinsa ninyo dinhi nga kanang gailog na kas imong ginhawa nya mohatag pa gyud kag 500,000? Ta sa kamot. Si Kristo moabot sa ninato pinaagi sa mga tao nga dunay panginahanglan, the needy. Ha, kita gani dinhi namaligya gani tag DSAP investment slot ni tag 500,000, lagsik man kay imong lawas, wa man mamalit, no? Kana pa bang maghingutas na ka, palit ka? Lisod, no? Pero kung lig-on ang imong pagtuo, paglaom ug paghigugma, di gyud ka magpanuko sa pagbuhat ani. So dinhi akong pasalamatan ang tanan nga wa magpanuko og palit og atong slots kadtong Holy Pads na human nga malampuson kaayo ang atong retreat sa mga pari gikan atong Martes hangtod sa Huwebes, mga 2,200 ka mga pari niya. Ang atong na-contribute gikan dinhi sa atong parokya, mga 7,036,000 og dako kay gikatabang dito. Salamat kay ninyo, ha. Salamat kayo. Malampuson gyud, as in, no? Kami na blessed pod ming mga pari nga didto ni tambong ni adto. So karon kay mao man to'y hinungdan nganong atong gihunong ang atong SBF DAG para sa kumbinto, balik na sad tas SBF DAG. Ganahan pa mo donate para sa kumbinto? May nitingog. Okay pa mo? Okay pa. Sa akong tanaw-tanaw sa tong kumbinto, kay ang katong uban nga atong donation sa SBF DAG Part 1, nakabayad na ta atong mga 7 million para sa atong kumbinto niya kaning. Gikasubo nako, no, nga akong gigamit ang ubang kwarta sa uban sa mga dinalian nga mga projects, atong gipanggamit dinhi sa atong parokya, labi na gyud sa pagtabang sa mga kabusad kaayo nga parokya nga muduol nato o kadtong mga gipanghatag nato sa pipila ka mga kapilya nga atong gipangtabangan niya. Na hurot-hurot gyud in taon ang katong part 1. Mao na ang part 2, akong tan-aw mga naa pa nis mga 30 million ang atong gastuhonon niya. Ang atong ibaligya karon nga slots, 60,000 katag 500 pesos per slot. Sugod na ta karon hangtod ta mga matay. Bisan lang og kada semana palit mo usa ka slot, inyong pamilya palit mo usa ka slot nya. Kun arang-arang gid mo pagkabutang, duha ka slots, ug arang-arang pa gyud, napo ka slots ana kada semana. Hurot dayon ni nya. Ang ato sang kuan si Tio katong para sa akong birthday nga manghatag ta og labing menos 3,600 ka 5 kilo rice ngadto sa atong mga parokyano nga mga pobre sad niya. Mopaayo pa gyud tag mga 60 ka balay para sa atong mga kabos sad kaayo, gubaon kay balay nga mga parokyano. So as of yesterday, nahalina na ta sa atong sitio og 15,872 ka slots, napay 24,128 slots available. Salamat kayo ha. Pakani kay murag mahurot gitingali ni karong before mag-birthday si Father Siano. Nya ako lang ipakita ninyo ang pipila sa akong napilian nga mga balay nga angayang ayuhon na pulos man gyud angayang ayuhon, pero 138 man kabuok ang ni-apply, 60 ra may atong kuwaon na nakoy mga 40 nga napilian. So sampo lang ni siya. Mao na siya yung mga balay nga atong angay ayuhon na gyung gubaon gyud kayo ba, ay, mga trapal. Ang katong na tarong-tarong og bongbong, wala sa nako giapil. Ang kanilang yung mga gipangtaptapan og mga karton, mga anay-nana ba. Ganahan mo mupuyo ang balaya? Ambot lang ninyo, ganahan ba mo ana? Oh? Ana pa. Nya kana gipuy-an na siya og mga kaigsuonan nato manang in town. So mao na siya ang mga balay nga atong gi planohan nga ayuhon. Salamat kaayo kay naa say ato mga kaigsuonan nga mitabang. Unya ang atong gisaligan nga mo supervise niya na mao ang tag-iya sa LSF, si Brad Henry Munisit. Nya na nasa tay mga grupo sa mga motrabaho nga ato nang gi-meeting kagahapon, pero mag-meeting pa na siya inigdayong trabaho. So sugdan na karon og assist ang mga balay kung unsaon pag-ayo. Unya inig ka Martes basig makapangumpra na sa mga materyales, Lunes or Martes. Nya inig ka mga Miyerkules basig makasugod nagtrabaho. Di lang usa daghanon ang trabahoon, hinay lang usa hangtod maka-create og pattern unsaon pagtrabaho. Kini paningkamot ni nato nga atong masugat og mahimamat si Kristo og makuyugan dayon nato siya sa panginahanglan sa atong isig katao. So kung ganahan sad mo makasugat ni Kristo, palit mo sitio. Sa ato sang investment slots para ni sa atong pagpalit anang yuta nga tukurana natog Columbari, sa 140 slots nga DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga atong gibaligya, ang atong halin niabot nag 109 slots, 31 slots na lang ang available. Atong pakpakan ang namalit niini. Tag ₱500,000 ni siya per slot nga naay 25% nga interest per annum. Ang 109 slots kay pledges pa man ni ang uban, 96 slots ang narimit na nganhi nato, ang actual cash nya, 13 slots pa ang mga pledges. Kining tag ₱500,000, dili ni siya sayon. Pero ang ato mga igsuon na initawag nako siya, "Father, kanang na ang 500,000 amo unta nang ipa renovate sa among balay." Nya niingon na lang ko sa akong bana nga kung pwede ato lang usa ning ihatag ngadto sa project ni Father Siano kay sige man sa tagpaminaw niya, total wa man ta maglisod og puyo anitong balay, medyo karaan na lang kaayo, bati na bagnaong kuno ba, kinahanglan nang i-renovate. Nya ila lang kunong huwat-huwaton lang sad kung makatigom-tigom sila. Nakaingon ko niya nako, sa imong pag-prioritize, sa inyong pag-prioritize sa panginahanglan simbahan, siguro jud ko nga i-prioritize pod mos Ginoo sa iyang mga grasya. Mga igsuon, si Kristo misaad og kinabuhing way katapusan para sa mga tao nga andam nga musugat niya, nagpabiling buhi, nagdilaab ang ilang pagtuo, paghigugma ug paglaom. Matud pa sa atong tubag, sa atong salmo, sa to'y atong tubag, "Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios." Inig kamatay na nato, ang mahibilin ang buhi mao gyud ang atong kalag. Ang atong kalag mao na ang tinuod natong pagkatao. Nya kay buhi pa man na siya, nangandoy siya sa Ginoo. Samtang buhi pang atong lawas, sigihan natog hatag og Ginoo ang atong kalag. Aron inig kamatay na sa lawas, kay mamatay man gini atong lawas, wa may magpabilin aning buhi, ang atong kalag diretso dayon, matud pang San Pablo, sugat sa Ginoo, iisa ta ngadto sa katinatas-an bahin sa gingharian sa langit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna ba imong tupad? Ingna musugat tas Ginoo sa dili madugay. Ingna. Ana, importante kay na nga makahibaw tang musugat kita sa Ginoo. Basig tuo mo nga dili kita makasugat sa Ginoo, mga matay ra gid ta. Mao na nindot kaayo nga duna tay buhi nga pagtuo, paglaom ug paghigugma matag adlaw aron sa dangatong isig katao mahimo sang buhi ang ilang kinabuhi pinaagi sa atong paghigugmaay ug pagtinabangay. Manindog ta.